sus, tabangan. Dos, ginuko. Wop! Arang ito sang, arang lipayang kim-kim. Oy, oy! Ala, tagak nagbaso. Arang lipaya sa mga dalaging ding, guys. Wop! Ay, sus, tabangan. Ay, sus, ginuko. Wop! Oh, good morning guys. Mulakaw sa amis papagabi. Mo tumig. Mo to sa mig merkado karadjat kay to ami kuha ang karne yung mga gamitin sa birthday Kim. Guys. Kuya. Guys, so na laman mig pamalit sa mga banato. Okay, natay isulod guys. So na laman mig pamalit guys. Alas birthday ni Kim. Dati pansit. Guys, atau parisa slice bread ang naghana siya. Nahinay radyo dari guys kay gitambakan og graba dari skilid kay kaso gagyanan naman dari grabe na gadun. Yung lami og samot. Dana mas merkado guys, to na nakapalit na mig. Nakuha na magkarning among ipa-reserve. And wala kay sila nang lain para panakat. Okay, sige. Okay, si papagabi ray mamilis panakat guys. Kasi may nakaibaw hani pang panakot datong mga panglutuon. Alas CCTV. CCTV ko no. Right na. So ito na guys. Dogang ipa palit mig 1/2 ahos. So hatag ni ko is 100 ag kilo ni palit mig 1/2 kay pangmaligja man pud. Thank you ya. Sibuyas pa der. Ya. Okay. Si Papa Gabriel mo mamilis mga panakot kasi sa may nakaibaw hani isang panakutan. 1/4 sibuyas and 1/2 ahos. Okay. Okay. Magzid. Lapas siguro po nang napu yan, no? Lapas. Okay. Lapas. Okay. Agkari, dahunan. Aloy apa? Ikaw rin pamili diha. Ikaw bitang maluto. Yap, tagpila kilo dari ya? Ang kilo? Kanan pa bi? Wa kay lain, wa na kay lain. Kana ihurot na pa. Ngay lami asangin guys ya. Grabe, lami aja nitus lagi namus. Gapon ka uso ko nila sa linig saging. 40 na lang ito. Tagpila niya, tag 5. Okay. Tag 5 to. Laurel and paminta. Kaya isang mahurot tong reserve. Tingin ko pa ni? Tag 5. Ipareha na lang. Ibigay ko sa'yo 5.20. Okay, sige yan. 5.20. And pataban, 4. 5.20 laurel. 5.20 pud. Kana na, 5 na raman. Pero 5.20 ag paminta. Di mo apilan og durog. Sige. 5 katibuok and 5 kadurog. Lista ng kuya guys. Damihan yun, may kinilaw na. Kinilaw, pang kinilaw, karipod. Litas mahiwag ang listahan. Yan, nakay-bleed na ni pang tahi sa Lechon ka? Nakay-pantahi. Wapod. Kato mo itusok, wapod. Okay, sige. Ano may dagko. Hindi pa kompleto yung ating. Sagdira, okay ra na. Makompleto ra na kadugayan. Repolyo. Patatas and carrots o repolyo. Bakit na may bihon guys? Bihon and kanton. Ito yung kangkong ito. Kailangan mo normal ito. Ha? Kailangan normal ito. Hindi, kanang kuan. Papas. 7.7.
Okay. Machalam. Bye. Hinay kay dangog. Alright. Na guys, sama namig pamalit. Datos kang Kuya Adonis. Come on. Danamis bye guys. So, diyan ang mga pinalit para sa panakot. Pinalit nga mga panakot para sa panakot mura. Dana guys, ang mga pinalit nga panakot. Alright. So, diyan tayo ni palit pero tayubong guys. Yan ay gamitan na sa Papa Gabriel. Kung pa ning uban diyan ang panghawasan guys. So, makakita ta rin ng mga kagwangers ni. So, ito sa nga liliin. Ouch! Sibuyas, dahonan. Kaya mahal man ag sibuyas. So, sibuyas dahonan at ang gidaghan guys. Apod, ararang tambok ka kaso guys. Gikan ko nunig Cebu. Kaning sibuyasa. Tambok, shout out sa tanang taga Cebu. Arang tambok ka kinso sibuyas. Agamo dari niwang man. Sige, magbunak-bunak. O, bunak-bunak masiro pag inso. Pero lahir at yung sibuyas. And sili nga atsal. Sili. Pahit pagtag. Ketchup. Ini pa ba ning uban na ni guys. Kapag hawasan di. Isang hawasan ni mga and kanton para sa tang pansit. Alright, so di agad ang bihon and kanton, partner din sila guys, pampahaba ng life guys, no? Ayan, yan, diapoy atong sili, patatas and sili o patatas diapoy, sili okay. O isa ka sama ni, ay bagyo beans diapoy, day bagyo beans guys para sa atong pansit, bagyo beans. Alright, then up guys, agatong hukot para sa atong litson para sa birthday ni Kim Kim. Dibuhi ka. Kuhaan ka ng dibuhi. Kanang dikdik. There guys, mo ni sa itahi aguha, mo ni aguha ba ni pa? Mo ni sa ibangan guys kaning abaka kanin. Yana, carrots, repolyo and sibuyas again. Kay gidaghan na ginamo sibuyas guys, kay mo ni sa ipaslak ug sigan sa baboy. Tayubong na bi, tayubong. Oh, kare sibuyas sa tanay ipon na rin guys. Dagtuag sibuyas sa Cebu oy dia, guys. Dagko ilang sibuyas. Oh, dapay daghang sibuyas again. Oh, dapay paminta nga durog. And sibuyas nga lingin ning palit ni guys, 1/4 100. Kay 400 na magkilo ning bubintaha na. And datay laurel. Salamat ni Kuya Adonis kay isang gihatag og upa 5.20. And dapat mi ahos. So kanis sila guys 1/2 50. Ipahandro ning kuya. Salamat kadyo. Kuya Adonis sa may ipahandro og 50 pesos ag 1/2 kilo nga ahos. And dapat tayo luya guys. Gamit na ni siya guys para sa birthday ni Kimiat. Alright. Tara. So, then na guys, sagatang mga panakot tugon sa pabaylain na na. So, maraming guys, magpansit mi, ito litson, katong atong baboy, atong litsonon. So, atong liliin karon guys, o, madana ba itong litson? So, madana siguro to guys, no? Kaya ka na ning palit, matawag pang tahiay. Ha? Madana to, no? So, sa may iba nimong lutoon pa, dir, ugma? Minudo og? Adobo. Og biko. Og mara. Pansit. Okay. Spaghetti. So, hapit na guys. Hapit na. Ala, doy. Hapit na ganito. Dapo na ha. Asa man na? Lamok? Kilawan na ha. Kilawon ni mo. Tiyo bag imong kilawon. Pastilan na. Mananap man na. Ano na kilawa? Kilaw ba? Kilawan na. Kuya guys, kaya mo kilaw na skim-kig mananap. Ala, oy. Birthday na sa mong dalaga guys. Dalaga na ni. 4 years old na si Ja. Ugma. Ala, oy. Daka ng video ha kaya ma-upload ni na ni Kadus. Kadus ang birthday Kim Kim. So ma-upload na ha guys ang isang birthday Tres. Heart heart. Thank you sa mga ning advance greetings ni Kim Kim. Salamat og ni Ate Josephine. Salamat kadote sa pa-birthday cake ni Kim Kim. Thank you so much. Mauna ko nga ni. At ang tanawon guys ag baboy og hani na ba to? Masin insang mura patog ka bagtak pero dak naman sa guys abot na masirog 20 na ra ka kay lapok. Lapok be. Lapok. Abot na siguro nag 20 kilos guys. Lilian. 20 kilos na siguro ni guys. Andar kada kay madahu kaday. Alright, di na guys. Sala dali ara zan ko buoy. Si Jara manggong isa. Mga ano na siguro ni guys, mga 20 hin. Dik-dik no. Buyag mo pa sa sige pangasok tuwa.
nadik ugma kuha na ka sentensyahan na kanila no. Okay, kabalik ka. Kita na tas bakti nimo. Dako na na. Dako na, sentensyahan na ni ugma. Yes no. Okay, daan na day guys. Tata na. Laka na. To. Hinay ka Maril, slide ka. Hinay bi. Jesus, Ginoo ko buli nga maglubot naan sa bana. Di sa ba ka naglingkod? Jesus, Ginoo ko. Og di nag-atang mga panakot dari uban ug halipay kuwang lani. Marami na sila siguro guys. No, marami siguro yung mga gamitin nun. Yan na may atang pangpansit. O, spaghettihan dapat katunggi kuang ate. O, sa payuban natin daning mahimo. Yes, no? So, katong kuan na guys, bakti na katong babudza ang mga tunggi kuan para sa birthday Kim kay gisaad na manggudto. Okay. Lahi izining isaad nga kuan ba, buhiin. Kinahanglan dyan isang tumanon kaya huwag din mo tumanon kanang imong gipanaad na manggum sumbalik so guys no manay yun madyo huwag mo saad gari ka tumanon dyan karong why mo sumbalik nga di maadyo sa imong pamilya so nga na dyan guys agat ng isaaran bata ara ba madyo ng kuan madyo mga kuyas guys kaya man may gisaad nila huwag sa rin mahimo mora guys no si Kimyat sa aran man ang kimyat. Hi guys! Matsong hapon natang tanan. So, diyan na guys. Nag-decorate na miss Ate Unika. Ang assistant. Hi guys! So, diyan guys. Nag-kuan na miss Unika diya. Alright. So, ako ka-video pagsugod. Kaya why mo kabot sa camera kay puro busy ang mga tao. Diyan na. Taod na namang background. Char, background. Diyan na po si Jai Blue. Kay magipili ni Kim karon Blue. So, das nangagi. Sa batoy color nga isang gikuan ha. Pink. Man siguro to. Or, basta kay bawo. Nakalipat ko guys. Das nangagi. So, mga isang gipili ni Kim guys. Blue. Diyan mo lamang gi-backgroundan o ingana. So, kaya na guys. Ron, di makitanda na gatong mga bungbung nga mga busluton. Bibi Kim. Mabit na mong birthday, be. Allah. Wala, oh. Siya na all. Diyan nagipili ni Kim guys. Diyan. Uy. Grabe. Hala, lipayan ni Ja. Oy, ata na itaod ay. Then nagkanipang number, ata na pa na itaod ha. Okay. So, then na. Tana, atang itaod na. Ganahan ka, tanawa. Nice. Ganahan ka? Wow, girl, kilo man guys. Kikik, wa pag kikik. Uy, ugma pa man. No. Excited ka sa Zaday. So, then na guys, kikik ko nun niya. Asa magkikik? Sabi, tang taon. So, then na guys, timing pagkado guys, kani star. Kaya si babaw, oh, diba? So, naluag siya guys, kaya divider, amang gisibag nga to dito rapit. Karong luag na rin atang sud. So, dara rami sud guys. Hindi may atos gawas kay, si benek-benek aguan. Nice day daw. Pwede namin sa kuhaan guys, tig-decorate, tugpo na rin mga kurtina. Kinsa itong mga nagbo diag height, pwede namin nito hired char. So, ama na rin tiwasan dari guys. Happy birthday Kim. Kaso, may kapalit og balon nga na happy birthday agtatak ada. Nabitaw mga letters na diya. Dara, balon. Katong Jijan, nanguha man balon siya. Tagay pa si Jian og magbalon. Ata na itaw day. Okay. Violet. Purple. Okay. Oh, diyan na guys. Maklaro mi. Diyan na guys. Sama nang gi-arrange ag atong mga letters. Ano ba kalimutan nagtuslok? So, muna sila guys. Muna yung aguha na dagom. Yung dagom guys. Ito po. Wala pang H dahil. And the last one is letter H. Nandiyan. Uy! Ito na. Bugdo na. Woo! Pastilan. Kasi guys, saan mga daling di man ta mga designer. Mga beginner ta, mga beginner. Oh, very nice. Ang kana, lami, gitilawan ni mo. Nice no? Wow. Si Jati napili dani guys. Munang oh. Nandot no. Alright, yeah guys. Diyan na. Parehar man dahil. Nai-drawing no. Diyan na guys. Happy birthday Kimya. Tana. Drawing ko nga na. Mag-drawing ko rin sa gingani. Mga ganahan, mga unicorn. Mga unicorn. Diyan na guys. Sama na nitaw di unika guys. Diyan na guys. At tanahap dyan ag number 4 ni Kim. Kaya watay pang bumbahay. Udup-udup sa naman taron. Diba?
Baru yung nagdun puro tatang hangin dan kerakihan eh. Okay na day. Wala! Dara guys! Number 4. Adto ka mata. Pag guniting kim-kim. Atcha, grabe! Huwag ka nagduduk. Di na sakto na to ka. Kautot na tahin duduk. Yan na guys. Ang number 4 ni Kim-Kim. Yan ni day no? Yan na. Sakto pa rin no? Huwag sirup hangin day. Sakto na. Sakto raman eh. Sakto na no? Sakto na. Okay. Yan na guys. Kabasig. Number 4. Ako sa mami. Ikaw sa. Dari ka. Ito to ka, pink. Nanak ko nga isa. Ang gawa doon, itsa kayo sa makuan. Ang nabalon. Ano naman? Ay, kapag ka. Ano ba tingnan na? Tingnan na rin. Ayun, parang Kira? pink. Kira? Birthday to you. Happy birthday. Tapay star. Sana all. Grabe guys. Woohoo. Example Kim. Nakakaan pa. Ang problema magsamagaw sa ko diha. Nga ba tanaw day holder eh. Ang iring may makita. Na. Sakto ra jud katas ah. Ano pa? Okay na? Okay ka, Jo? Okay ka, Jo ko guys. Alright. So, sakto na pag naas litrato. Okay? Ito. Pareha na jud. Amo jud ay. Sakto no. Kaso wala may kao ingan skim-kim dito. Wa na tay budget. So, Kaya pag mag-cartoon. karton to na gamon kin-kin. Skin-kin nga. Alright, then na guys. Agatong happy birthday nga kuan ni Kim-Kim. Okay, hagamang birthday girl din. Nagkaan guys. Oh, pani hapon. Okay. Ika, 4th birthday ni Kim-Kim guys. Ang dali arag panahon. Uy, grabe. Yes, no? Nagpaburot na mis mga balon. Sa kaya man may pang bumbahay. Oh, agat mga simod mo yung manghihimong bumba. Halagay. Gamay day. Pastila na. Utot man. Tana. Ala. Arang Kim-Kim. Yeah. Yay! Utot ko nun siya guys. Kim-Kim. Para utot. Lami ba kayo ba? Sus, kanindot. Happy birthday, Power. Nice na. Wow. Kin-kin guys. Ingani ko na ija hari ah. Wow. Ingani ko na ijang gusto nga design. Oh. Oh. Balon-balon. Oh, galabing lipayas among dalaging ding oy. Lipayas among dalaga oy. Chus, tabangan. Wop. Wop, go duwa nang balon. Oh, sus ginuko. Ay, mubuto bi. Nangit-ngit magat ng kamera day. Lipay ka, lipay. Sus, ang lipad din taon oy. La, to na. Mubuto day. Ayo Kim. Okay. Yan na guys. Oh, hajut mo sulit ka. Abi ka tang hajut puntong is. Oh, sus tabangan dos ginuko. Wop. Arang induzang arang lipayang Kim-Kim oy. Oy. La. Mana. Ala tagak ng baso. Arang lipayas amang dalaging ding guys. Wop. Oh, sus tabangan. Ay, sus ginuko. Wah, sus. Wop. Tara, ibabaw. Tara. Wop. Arang lipaja. Wow, happy ka jo kamang dalaging ding guys. Kay tomorrow ijan hang birthday. Yay! Kuwari, tara day. Okay. Hindi ka red. Sa may ganahan yung mga color. Red lagi. Okay, hinay ka ma ka. Wop. Sus tabangan. Wop. Ano ba guys? Hala. Sus tabangan. Arang lipaja, uy. Wop. Hinay, kimadaman ka. Ngagim na ni ate, lakay pataon na natin ate. Wop. Wop. Usus, ginuko. Wop. Padamag ka. Hinay. Okay. Hangat na guys. Wop. Pastilan. Wop. La, to na si babaw na nungkit nag-star agi mong balon. Timing pud kadto guys, kada mag-star dar wala mo tang-tanga. Mga lantern. Ayan na guys. Cho.
Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 agbata. Naigog imong nose nga, ano ba? Naigog nose? Hinay ka na naigog nose. Okay, da. Hop. Nama guys. Oh, sus, tabangan. Arang lipaja. Oh, sus, dara. Sus, isus. Isus, tabangan. Da. Arang geraa, oy. Lipaja, oy. Igo nag-nose, be. Ang cute na nose. Naigo na. Hop. Yay. Paja, oy. Sus. Tubangan. Hinay ka madamag ka. Hop. Ano? Wala na. Tagning-tingag, oy. Gamayng bajin, tagning magtingag. Nuli na guys. Nuli na sang balon. Tara. Hinay kay ma. Puun sa ng blue. Hindot na guys. Wala man ay mga suwat nga happy birthday sang balon mong napalit guys. Pero okay na oy. Dito dagkang litra. Alright guys. Wow. Happy birthday advance. Muin sa man ka. Balon daghan. Wow, daghang balon. Day balon darhin. Napay balon dadto. Napay isang number 4. Napay unicorn. Napay balon dari. Napay balon darhi. Grabe ding daghan ng balon guys. Ha? Na, number 4. 4 na edad ni Kim. Mickey Mouse. Okay, so diyan na guys. Sumana. Nahumana na mong unika o pang taod. Alright, then ha? Oh, Katie. Hello, Kitty. Hello, Kitty. Okay. Ja, happy ka? Are you happy? Happy ka, Jo? Yes. Yes. Diyan na ito ni ka. Muin sa makang ate ni ka. Muin sa makang ate na nitabang si ating dikurit dani. Salamat ko na ate ni ka. Kumanag guys, sa gamanggi, do decorate na rin unika para sa birthday ni Kim. Okay, lipay man pagka namang dalaging gang guys. Lipay intaw gamang dalagang gamay. Sige ko bulbul na So, sige ko lang sa bulbul. Dribble sa balloon. Okay, so doon na guys. Sagatang mga balloons. Nataod na si Ja. Okay. Matik. So, pilar ba yatang kuan guys nga. Okay na. Ate si Ja na pinili guys kanang na ay unicorn nga design. Ja gazid nang gipili ni Kim may jang favorite unicorn design. So kana jay jang gipili. Okay, so thank you. And thank you guys. And salamat ni Unika nga may nagtabang na hadari og decorate guys. Kay tas papagabi, busy nas papagabi. Kanan na jig una nagluto dadto para pang handa ni Kim tomorrow. Oh, dana guys. Oh. Mara nag-uod nga party. Nana. Okay. So kanay sayang i-upload karong adlaw guys. Nga nag-decorate mi dares Unika. Oh. Salamat sa inyong pag-uban naman guys. Every day, every night. Every morning. Bitaw. Salamat guys sa inyong pag-uban naman. And see you tomorrow. Sa mara Kim. What's that? Biko ko no. Oh, nag-eat na Kim ko magbiko. Na see you tomorrow guys ang party. party. See you tomorrow. Christmas party. Di oy, birthday party. Na birthday party. Happy na. Birthday party na. Okay, so ugma guys, uban na natos Kim ugma mag-celebrate sa ijang ika-4th birthday. See you tomorrow guys. Tomorrow guys. Nakita kits. Kita tika. Na uban na mo ni ugma. Manini uma. Bye-bye. Bye-bye. Love you. Love you. Mwah. Ma.